Gikonsiderang usa sa pinakadakong kalampusan sa gobyerno hilabi na sa security sector karong 2022 nga madeklarang insurgency free ang tibok Davao Region batok New People's Army. Historic kini alang sa Rehiyon 11, hilabi na nga naila ang Mindanao nga nahimong pugaran sa mga rebelding grupo kaniadto. We must be all proud and happy knowing that the Davao region has been declared as insurgency free by the Davao Regional Peace and Order Council. Oktubre 27 ning tuiga, mismong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mideklarang gawas nun na batok insurhensiya ang Davao Region ato sa pagbisita niini sa Davao City. Kahinumduman nga una pa man gideklara sa Pangulo nga insurgency free na ang Davao Region, nagdeklara na og una ang lain-laing lugar sa rehiyon karong tuiga nga gawas nun na sila sa insurhensiya human mapuhag ang NPA nga naglihok sa ilang mga lugar. Unang nagdeklara ang Davao City nga insurgency free na niadtong Marso human nabungkag ang Guerrilla Front 55, Sub-Guerrilla Unit ug ang Sub-Committee 5. Niadtong Hunyo, mideklara sab nga insurgency free ang probinsya sa Davao del Norte ug Davao de Oro. Hulyo dihang gideklara sa Davao del Sur nga gawas nun kini batok insurhensiya human mapuhag ang Guerrilla 51 ug 73 nga naglihok sa probinsya. Samtang niadtong Agosto, gideklara sa Davao Occidental nga insurgency free na sila human madismantel ang Guerrilla Front Tala ug Davao Oriental niadtong bulan sa Oktubre. Tungod sa pagkapuhag sa NPA, nagtuo ang gobyerno nga dakong tabang kini aron mas mapalambo pa ang usa ka lugar. Ug daghan na unyang mga negosyante ug mamumuhunan ang maengganyo nga mububo ug kapital sa usa ka lugar. Ang kanhing mga pugaran sa NPA karon usa na ka malinawong komunidad. Maglisod na sab og kumbinsi balik ang komunistang hutong sa mga kanhi nila kauban nga mobalik sa kalihukan human sila misurrender sa gobyerno kay wala na sila pasagdi niini ug nabati nila ang suportang panginhabuyan nga gisaad sa gobyerno kanila pinaagi sa nagkadaiyang mga programa. Gipanaad sa gobyerno nga padayon ang ilang pagpaningkamot aron makabot ang tiunay nga kalinaw ug kalambuan dili lang sa Davao Region apan lakip na sa ubang lugar sa Pilipinas. Sumala sa 10th Infantry Division, nakabot ang kalampusan tungod sa pagtinabangay sa nagkadaiyang security sector sa rehiyon. Sukad 2016 hangtod Nobyembre 2022, anaa sa 2,120 ka mga regular members sa NPA ang misurrender sa mga sundalo, samtang anaa sa 3,497 ka mga miyembro sa milisya ng bayan ug sangay ng partido sa lokalidad ang misurrender og nakadesisyon ang mobalik sa sabakan sa gobyerno, ug 642 ka mga people's organization ang anaa karon sa area of responsibility sa 10th ID nga ilang ipakusgan. Di ng grupo nakadawat na sa nagkadayang hinabang gikan sa lain-laing ahensya sa gobyerno pinaagi sa ICNIP program. Samtang ang Police Regional Office 11 dunay nahimong 2,332 ka mga quick impact projects pinaagi sa ilang RPSB kon revitalized police sa barangay sukad niadtong tuig 2020. Buot sa kapulisan nga i-institutionalized ang RPSB program kay nakita nila nga usa kini sa epektibong pamaagi aron batukan ang insurhensiya. Kay pinaagi sa RPSB mahatod niini ang mga programa sa gobyerno hilabi na sa hilit nga mga lugar. Bisan pa man nga gawas nun na ang Davao Region sa insurhensiya, gipaningkamutan sa gobyerno nga mamintinar kini ug padayon ang focused military operations sa mga sundalo sa ilang mga area of responsibility aron masigurong dili na makabalik sa kalihukan ang mga kanhi rebelde. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe